Nasa taas. Ito pa guys, so sudan sa mga bata. Sudan sa akong mga apo. Luto tagbulad guys. Kain na. Itlog, unya ang kadlawon. Tasok yan. Sukot sa rito yan. Sudan. Wow ah. Aray. Sakit.
Maho ng pagod. Maho ng paig ang bulad ko. Ang pakitaglihokon. Nagkay man. Nagkatag. Nagkatag. Ay. Nagpuot ang baho sa bulad. Ako tanan lihok guys. Ako pa'y magkupot sa kamera. Ako pa'y galihok. Ako pa'y... Ay, buhay! Hindi akong trabaho guys. Sana wala ang sa nike. Sanina ni Kyle. Tilay. Mga oras ta o unya naabot ni ate. Ha? Ganito sa. Yan ito mga on. Pagtaod, pamasagong gutom. Sige, babay sa mga apo. Wato na itong mga apo. Una ta mga oh, gakatag nga mo dito sa taas. Ha? Kalat ay, kakapoy. Sige, bye. Please subscribe, like, and comment. Bye. Bye.